Sa ngalan sa Mahanog sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manakan ninyo. Manausap kanin. Maigsoon ko na ni Kristo, maing buntag ka natong tanan. May buntag na. Aniyan usab kita nagkatigom ano pagsaulog ng santos nga misa. Ug niyan panagtigom kita magpadayon pagpadangan tumapag-ampo. Alang ni ato mga tawo nga kinahanglan sa tumapag-ampo karon. Ug alang usab sa ato mga personal kaayo nga mga intensyon. Ug sa mga intensyon nga gihalad nini nga atong santos nga misa. Ug kung mahimo kitang takos sa pagsaulog ng santos nga misa, maghinulsol kita karon sa atong mga sala. Ikaw ang gipadala aron pag-ayo sa mga hinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa magsasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluyan takit sa Dios nga magagahom sa tanan, pasayloon sa ato mga sala. Ug dalon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga miabli ka namo sa agianan sa langit, pinagi sa paghimaya sa imong nim Kristo ug sa paglamdag sa Espiritu Santo. Itugyan nangamuyo kami nga sa pag-ambit namo sa dako kaayong gasa ang among gugma madungagan ug mulabi ug kalig-on ang among pagtuo kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimong sa Espiritu Santo Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinotlo, gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Wala madugay, si Hari Agripa o si Berenice miabot sa Cesarea aron pagyukbo kang Festo. Human sa pipila ka adlaw didto, ang hari gisugilan ni Festo mahitungod sa kaso ni Pablo. Si Festo mengon, ani ay priso dinhi nga wala buhiin ni Felix ug sa akong pag-adto sa Jerusalem ang mga kadagkuan sa mga pari o mga Hodeo mipasakag sumbong bato kaniya o gihangyo ako nila nga silutan ko siya. Apan gisultihan ko sila nga dili batasan sa mga Romanhon ang pagsilot sa usa ka sinumbong kung wala pa siya makaatubang sa nagkiha kaniya, ug wala pa siya kahatagig higayon sa pagtubag sa mga sumbong bato kaniya. Busa sa ilang pag-abot dinhi, wala ako maglangan. Pagkasunod adlaw, gipaatubang ko sa hukmanan ang sinumbong. Apan sa pagsulti na sa mga nagkiha kaniya, wala sila magpasakag bisan unsang sumbong nga akong gipaabot gikan kanila. Naglalis lamang hinuon sila bahin sa ilang relihiyon og mahitungod sa usa ka tawo nga patay na nga ginganlag Hesus. Nga nabanhaw kuno matod ni Pablo. Og tungod kay wala ako mahibalo kung unsay akong buhaton nining kasuha, gipangutan ako si Pablo kung buot ba siya muadto sa Jerusalem aron adto siya Hosaya. Apan miapilar si Pablo og mihangyo nga ipadayon lang ang pagbilanggo kaniya og nga ang emperador maoy pahukmon sa iyang kaso. Busa nagsugo ako nga prisuhon lang gihapon siya hangtod ikapadala ko siya ngadto sa emperador. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang
Ginoo nagbutang sa iyang trono dito sa langit. Ang Ginoo nagbutang sa iyang trono dito sa langit. Dayga ang Ginoo o kalag ko, tibuok kong kaugalingon, dayga ang iyang balaan nga ngalan. Dayga ang Ginoo o kalag ko, ug ayaw hikalinti ang tanan niyang mga kaayuhan. Ang Ginoo nagbutang sa iyang trono dito sa langit. Kay maingon nga ang kalangitan hataas labaw sa yuta. Sa ingon labaw ang iyang kaayo alang kanila nga mahadlukon kaniya. Maingon nga ang silangan halayo sa kasadpan. Sa ingon iyang gipahilayo kanato ang atong mga kalapasan. Ang Ginoo nagbutang sa iyang trono dito sa langit. Ang Ginoo nagbutang sa iyang trono dito sa langit, ug ang iyang gingharian nagahari diha sa tanan. Dayga ang Ginoo kamong tanan niyang mga anghel, kamong gamhanan diha sa kusog nga nagtuman sa iyang sugo. Ang Ginoo nagbutang sa iyang trono dito sa langit. Himayawan ta, haleluya, ang labing gamhanan nga atong Diyos. Karunok sa gihapon, haleluya, ug sa katuigan nga tanan. Ang Ginoo manakan ninyo. Manausap kanimo, Inutlugikan sa Ebanghelyo sumalat ni San Juan. himayaon ka o Ginoo. Uman sila makakaon mingon si Jesus kang Simon Pedro. Simon anak ni Juan, gihugma ba ako labaw sa imong pagigugma sa uban? O siya may tubag, oo Ginoo, nasayod kang gihugma ko ikaw. So si Jesus mingon kaniya, ati man ang akong mga nating karnero. Unya mingon na usab si Jesus kaniya, Simon anak ni Juan, gihugma ba ako? O si Simon mitubag pag-usab, oo Ginoo, nasayod kang gihugma ko ikaw. O si Jesus mitubag kaniya, ati man ang akong mga karnero. Unya si katulong higayon si Jesus mingon, Simon, anak ni Juan, gihugma ba ako? O si Pedro nasubo tungod kay gipangutan naman siya ni Jesus sa makatulo kung gihugma ba niya. O si Pedro mingon kaniya, Ginoo, nasayod ka nga sa tanan, nasayod ka nga gihugma ko ikaw. O si Jesus mingon kaniya, ati man ang ako mga karnero, sultihan ko ikaw, sa batanon ka pa, ikaw lang magbakos sa imong kagalingon, ug makaadto ka sa bisan diin nga gusto mong adtuan. Apan inig katiguang na nimo, idupa mo ang imong mga kamot, ug lain na ang magbakos kanimo, ug dadon ka sa dapit nga dili mo gustong adtuan.
Sa pagsulti niya ni ini, gipasabot ni Jesus kung unsang pagi si Pedro mamatay aron paghimaya sa Dios. Unya mingon si Jesus kaniya, sunod ka nako. Ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Daigon ang kao, Kristo. Palihog Maglingkod mayong buntag natong tanan. may buntag. Simon anak ni Juan, gigugma mo ba ako labaw sa imong pagigugma sa uban? Ug sa mitubag o Ginoo nasayod ka nga gigugma ko ikaw. Gipangutana sa makatulo. Nagduda na hinuon si Pedro kung unsa gyud gusto ug tuyo ug tumong sa tong Ginoo. When Jesus asked Peter, "If you love me," he was asking him on a different context. Lahi ang gipasabot sa tong Ginoo. Ang iyang gipasabot gugma, gitawag sa Grego nga agape. A sacrificial love. A love that is capable of giving one's life for the other. Ang tubag usab ni Pedro lahi og konteksto. Ginoo nakahibaw kang gigugma ko ikaw. Peter was also working in a different context. Ang pasabot ni Pedro mao ang iyahang emotional intimacy, emotional, the feeling level. Wala magtakdo si Pedro sa usaw na huna og intensyon sa atong Ginoo. That is why towards the last part of the gospel, atong miingon ang Ginoo, idupa mo ang imong makamot ug lain na ang magbakos kanimo ug daduon ka sa dapit nga dili mo gustong adtuan. The very fruit and the very effect of that love given by Peter to Christ in the context of his own martyrdom. Amen. Agape and philia. Lahi ang konteksto sa agape kay kini sacrificial love, the willingness to die for the other because of one's love. But philia is only the aspect of emotional intimacy and trust. O kini mo'y usa ka hagit og invitation sa Ginoo alang kanatong tanan. That as we continue to follow the Lord, it is not just a matter of emotional intimacy with Christ, but to the extent of giving oneself for the other, experiencing pain, experiencing suffering as we continue to follow the Lord. Amen. Ug kini usa ka kamatuoran nga ato gayon na sinati sa atong pagkinabuhi as followers of Christ. When we deny ourselves, when we let go of our own ego and pride, when we decide to become humble, and we decide to forgive to the point that we are hurt sometimes in allowing ourselves to follow Christ and to show and express our love to Him. Sa atong pagpadayon ng Santos nga Misa, mga igsoon kada ni Kristo, kita unta makasabot sa konteksto sa iyang pagpapagtawag kanato ug pagpasunod kanato. Dili lang ni in the level of good feeling, dili lang ni in terms of maayo nga liturgy, dili ni sa maayo nga kanta o mga pag-ampo, but also in the demand of really following the Lord to the extent that we sometimes experience pain and suffering. Kini ang iyang gihatag nga kondisyon o konteksto sa kansang Pedro o kining mga pangutana kanunay unsab nga pangutana mausay pangutana sa Ginoo kanato nga kinsa nagsunod kaniya. And like Peter, may we transform ourselves as a follower of Christ not only in good times but also in hard times and painful times. Amen. Palihog manindig. Nasayod nga kita gipadala sa susamang misyon ni Pedro, Panginoon nato sa Dios Amahan nga lig-unon ang atong pagtuo ug maingon kita, Amahan panalangini ang imong panon. Amahan panalangini ang imong panon.
nga ang Santo Papa, si Papa Leo, ug sila nga nangulo sa simbahan, magiyahan sa Espiritu Santo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pagalingini ang imong panon. Nga ang mga minyo, magmaalinggaton sa mga panginahanglan, sa usag-usa sa ingon, makit-an nila ang matuod nga kalipay diha sa ilang pagpuyo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pagalingini ang imong panon. Nga ang mga makasasala, makakitag paglaom og madasig, sa kapasayloan nga gitanyag sa Ginoo ngadto kang Pedro, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pagalingini ang imong panon. Nga ang mga masakiton og sila nga naguol makasinati sa presensya sa Ginoo, taliwala sa ilang mga pag-antos og mga kalisdanan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini ang imong panon. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon, alang kanamo nga halangdong Teofilo kamomot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini ang imong panon. Nga ang atong mga minahal sa kinabuhi nga namatay na, makadawat sa kahayag sa kalipay ug sa kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini ang imong panon. Langitong Amahan, gipadala nimo ang imong anak aron pagluwas sa kalibutan, pinaagi sa buhat sa imong simbahan. Madasig unta kami pinaagi sa palig-ingnan ni Pedro, nga nagbudlay aron makailap ang imong gingarian. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ihalad namo kanimo, mahigog maong Ginoo, ang mga pag-ampog, pag-antos, ug ang mga buhat namo. Dihapan kanimo sa kanunay mag-awit ang bugma mo, Ginoo, bawi gugmang labing hingpit, ang kasing-kasing Ginoo, ug ang among paghigugma karon ang tanan dawat kalagog lawas aniha. Dihapan kanimo sa kanunay mag-awit ang bugma mo, Ginoo, bawi gugmang labing hingpit. Mahigson pagampo kamor na akong inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios Amahan, magagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo kini sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig pagimaya sa iyang ngalan, alang usab sa tong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, nangamuyo kami, santusa. Tanawa nga maluluyo no, Ginoo, ang mga halad sa imong katawhan, ug garan imo kining madawat ang pag-aanhi sa Espiritu Santo, maghimo unta sa among mga konsensya. Kini among gipangayo maghinlo unta sa among mga konsensya. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manakan ninyo. Maanaw sab kaninyo. Ibayaw inyo mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan, Diyos nga tunay magagahom sa tanan. Ang higmatarong kayo magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kaya ang Ginoong Jesus,
Hari sa himaya, mananaog sa laog sa kamatayon, samtang nagtanaw ang mga anghel, misaka nganha sa kaytas-an sa langit. Siya mao ang magpapatiluwala sa Dios ug sa tao, ang maghuhukom sa kalibutan ug ang Ginoo sa kagahuman. Dili aron mobiha siya sa among kapagkaubos, kundili aron kami nga mga bahin siyang lawas, musalig nga makadangat usab nganha diin naguna siya nga among ulo ug sinugdanan. Busa puno sa mga kalipay sa Pasko, nagamaya ang katawhan sa tibuok kalibutan, ug uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sila sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, hosana sa kaytasan. Daygon ang nag-aanhi sa ngalan sa Ginoo, hosana sa kaytasan. Santos gyud ikaw, Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala mo nga espiritu ng pagsantos ni mga gasa, aron mahibok kinalang kanamo nga lawas og dugo ni Jesu-Kristo, among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kagalingon, mikuha siya og pan. May pasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mo nga akong lawas nga itugyan alang kanini. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. May pasalamat kanimo pag-usab ug mihatag nini ngadto sa mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug Panginom ka mga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula lang kanyugalang sa tanang mga tao aron mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik ngan. Ang paghandom sa kamatayon do pagkabanhaw na Jesu-Kristo, naghahalad kami kanimo amahan, nining pan si kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga angayan matubang og moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawas sa lawas og dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imong mahingpit kami sa gugma uban ni Leo na mong Papa, ni Alberto mong obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usabang maigsuon nga nangamatay. Malaumon mabanhaw sila kang tanan nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himo kaming angayan makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Mariang inan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose yang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos, nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila may ko nga daygo ug ikong himayaon, pinagi ni Jesu-Kristo nga imong anak. Hinaagi kaniyaw, ban kaniyaw, diha kaniya. Gihatag nga na kanimo makagagahong nga mahan. Dihas kiw sa Espiritu Santo. Ang tanang dungugog himaya, hangtud sa kahangturan. Amen.
Kituluan kita sa rong Ginoong Jesucristo sa pagsangpit sa amahan, busa mga ahas kita sa pagbuhat sa ingon. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot ini sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylo kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa nakasala ka namo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunuan luwas sa kami sa dautan. Mangay kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Atagi kami sa kalinaw nining panahon na aron tinabangan sa imong kaluoy. Malikay kami kanunay sa sala, ug malayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang kahumog ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo nag-iong kasi mong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Hayatan awa mga sala, kung nili pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaw sab kaninyo. Ipakita ta karon ang pag-inig sa unay panagdait. Peace be with you. Peace be with you. Peace. Cordero sa Diyos, kadagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Cordero sa Diyos, kadagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Cordero sa Diyos, kadagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kinihatong Ginoong Jesucristo ang Kordero sa Dios. Nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kita gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ako ang ayan mo kalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Ang lawas ug dugo sa tong Ginoong Jesucristo magdala unta kanato sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Amen. Sa atong mga mata, atong Magampo kita. O Diyos, kansang mga misteryo, naghinlo ug nagpakaon ka namo. Itugot nga ang ilang gigasa nga pagkaon, magahatag unta ka namo sa kinabuhi nga dayon. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Manalangin kininyong Diyos magagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos ng misa dan yung gugma ug ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. O Maria,